Nagpadagan ang kagamanan sa Dakbayan sa Sugbo ug upat ka mga bus kaghapong adlaw Huwebes, Marso 19 ning tuiga alang sa pagtubag sa nagnihit nga mga pampublikong sakyanan subay na sa lihok usab sa protesta ug transport strike nga gibigayon sa grupo sa mga jeepney driver nga padayong pagtaas sa presyo sa lana. Matud pa ni Cebu City Konsehal Dave Tumulak nga doon na sila gitagana nga napulo ka mga bus nga magbiyahe sa Dakbayan aron sa libreng pagpasakay sa mga pasahero nga nagtanggong og nagtangtang og nagatang sa kadalanan gumikan sa nagnihit nga mga pampublikong jeepney tungod sa transport strike. Apan taliwala nini temporaryo nini nga upat lang una ang gipadagan gumikan aron nga paglikay sa mga pagpakigkompetensya sa mga lehitimong jeepney driver nga namasahero sa adlawan. Dugang usab nini nga nakasabot ang kagamanan ilabi na usab ang katauhan sa gipadayag o gipadayag sa mga nagpahigayon og lihok protesta samtang wala usab nga giingon nga mga detalye kung magpermi ba ang mausag nga pagpatuman sa libreng sakay gumikan kay amo korong mando sa kagamanan ilabi na sa Cebu City Mayor Nestor Archibald nga sakop sa Cebu City Transportation Office nga mo report dayon kung adunay daghan nga mga pasahero nga nagtanggong sa kadalanan aron usab dili og kini aron dili nga makagasto. Nagkapadagan pag pasiuna nga upat ka mga buses kaya ito man kong gitanaw bumbudyon ka dili sa dintaon maalkansi og samot kini nga to ang mga public utility jeepneys inungdan nga upat atong gipadagan kunya depende na sa mga area base sa report gikan sa SITOM ug dunay daghan kay mga stranded nga mga pasahero that's the time mo padagan na sa taglain ang atong gireserba ani bumbudyon na po ni ka mga base sa syudad Sugbo para ni sa mga nagatanggong. Si Konsehal Dave Tumulak lakip usab sa gisgutan nga kagamanan ang posible nga paghatag og fuel subsidy sa mga public utility vehicle drivers apan susihon pa kung asa pwede nga makakuha ang niskutan nga pundo. Gibintor usab sa kagamanan ang mga presyo sa mga nag-unang palitonon kung aduna bay ni abusar sa sitwasyon sa publiko. Hinungdan nga mihangyo kini si Tumulak nga dili unta nga pahimuslan ang panahon sa kalisod gumikan kay ang mga konsumidor ang mag-antos.